Alo. Si Kumay kaya na kayo. First bench. Minggu 3. 1, 2. Hi guys, so good morning, good day. So, karon kay quarantine pa maghapon, unya off sa duty og sila kay walay mga klase. And mingaw man kayo. O kung sila kay sige pagdukdok sa ubos no. So this morning, mag-vlog ko, pero ang mga dulaon is name it. Unsa nga name it? Ang alala mong kanon. Name it na. Oh, may siya Oh, pa. sige. Ayan siya. Magkanta ta og magngalan ta karon ngalan sa mga pag ikaw ang last nga mapakansa ka mo ikaw mo ingon kung unsa atong pangalan. Pag dili ka Ano patak? ha, ista mong gud siya. Pag dili ka makatubag within 5 seconds, baglisan imong daw sa lipstick. So siya lang mong lipstick brush gikan ni Dubai. Oh. Okay? Tapos, dili pwede balikon ang pangalan. Tapos, tulo pag ikabububaglis ay muha kay tulo ba ang kalaban? Design. Sige, ha? Design. Huwag ka magbahala. Ayun lang kayo tagasa. Sa mga na guys, sa wala ko naligo nang hinamos ko. Sa'yo pinaligo. Boy. Perfect. Okay. Sige. Round 1. Uy, delay konsa. Trial na, trial. Trial. Sige, trial. Magnalan. Ana. Ana. Sige. O, di ba? Ayaw pa na-gets. Hindi ko na siya object yan, Ana. Wala. Ayaw pa na-gets nga nag-simulation. Ready? Sige, ready. Magka... Wala mo pa. Wala sapat. Kaya na sapat ko. Magnalan ta karon ngalan sa mga iro. Alo. Ano sa'yo? Oy, ay, dapat balik mo. Balik mo. Breed sa iro. Wala ito. Wala, ayun. Dapat ana siya dapat specific ha. Oh, sige, final na. Ayun. Fine. Hindi na kumaok. Depende man sa malito. Sige, sige. Ikaw na din. Rigo. Maglalanta karon panan sa sa hapa. Sa umay kaya ya kaayos. Kaya mo, kaya mo magkanta. Sige. Maglalanta karon ngalan sa mga tanong. Go. Mugod. Akong gana. O kani kung doon may tanong. Snake plant. Ha? Snake plant. Basta dyan. Snake plant ko, di ba? Ha? Huwag ka to tayo. Kumay. Humay. Tanong siya. Kanin. First bench. Minggu 3. 1, 2. Mais. Talong. Kabuti. Atis. Paper. Ikaw. Batas. Atsal. Pen paper. Atsal. Una. Okay, ako yung una mo pag-list. Oh, lipstick. Okay. Hi guys. Baglisa. Yes. Oh, sige. Pag-list koy. Pag-list Okay, mura na kang sikuno hamaro. Mura na kang ginjas. Okay, ready. Magnalan ka karon ngalan sa mga isda, ha? Langgam. O sige, ikaw, langgam. Lovebirds. Tuko. 1, Pansin. 2. Maya. Walang siya. Wala, pwede balik. Again, guys. Strike 2.
nose line. Okay, oh. Sige, backlist. Hindi man siya kuhan kay Pimpit mo siya nang O, sana all pinky siya na. Flash mo na eh. Dili lagi balikon. Ganun man. Kung nagamit siya dahil wala pa ika-istorya ang pangalan sa langgam. Sige. Ikaw, Koy. Ano kung eagle Sige. Wala. Galan. Takaroon, ngalan sa mga... Bulan. Si ate maging kasi Hello! Balik na, balik. Magtakaroon, ngalan sa mga... Unsa pangalan eh? Unsa ngalanan nato? Ayaw. Ayo. Unsa nga ayo? Ini kay? Ayaw, bisa ko sa animals. Man. Animals. Ayo, oh, sige. Kabaw. Hapak, Yabo. ire. Chicken. Manok. Ade. Nagungan mo kami guys. Ano mo siya? Bagle! Wala nakapak sa tuwa. Wala. Chicken. Malok tayo. Manok, hindi sa chicken. Ayun. Sino yung maklaro? Yate, uy, Manward. Sige. Wala. Uy, taga-unuha. Mangalan sa ka. Wala ba ito? Kaya yung malas pa. Huwag pa yung naka-plus na. Go! Takaroon. Ngalan sa mga... Ano sabi pangalan nato, be? Isda. Sige. 1, 2, Tulinan! Bangsi. Parrotfish. Ha? Parrotfish. Kung saan ang short? Parrotfish. Sa online na mo na. Hindi tani guys, inline palaban. Ano naman? Paitan. Golden fish. Buglisan. Wala ka ba? Okay nga, magiging mo. Isa na. 1, 2, 3, 4. Agay! Mamumot ito! Wala na. 1, 2, 3, Ay, isa. 4, 5. Paglisan. Dagat mo ko na buring-buring. Tamban. Paitan. Burikan. Panta. Nakuha ko sa kwan. Bolot. Sige, tambaka. Pero may... Guys, So, panidag ko. Sarili. dagto kay Sira. Sige. Sige, sige, sige. Guys, di na mo ang lipstick. Dagto kay siya sinod. Sige na. Ano mo na sinasawin? Ano nag-oral? Okay. Si Kuy Kuy kay Master kay Anekta lipstick. Guys, di mo ang lipstick. Oy, grabe ka. Uy, lihat lang. Uy, siya mapituhan. Lagi. Nanimalos. Okay, ikaw na po na rawabuan. Yeah. May Magnalan. takaroon, ngalan sa mga... Kahoy. Oh, go! Kahoy. 1, 2, 3! Nana. Oh, Papakin to! Pine tree. Ha? Pine tree. Ay, 3. Bawa ka ni. bakan. Musisi. Mango tree. Santon! Limusito. Jabilina. What's up? Jabilina. Pilipin. Tugas! Hogani. Tulip. Nagbaho kanina ko kanina! Wow! Okay! Nahugmahog kanina ko! Hogani tree. Hogani tree. Mahog kanina yung trip! Mahog kanina mo trip! Sa buhay. Unsa pa yung pa? Sa Ay, mabuha mo. Tayo yung ganda, di ba? kung panuhog sa magaling ko ba? Uy, nagmahog kanina ko. Okay, o kada. Oy, kanina ko sa pagwagin guys! Kaya nga no, wala oil ang no! Sa mga na po, nagkan. Kanya lang ito prituhan. Sige, ano? Dito mo. Dito. Ito ang kupar prito guys. Yeah. Okay, una ka tayo kay kawin na pa. Asa? Magnalan takaroon. Ngalan sa mga... Butang. Butang. Oh, Rilo. TV, Pencil. Papi. Ang botilya. galon. Pulpen. 1, 2. Dario. Ha? Dario. Unsa? Dario. Dario. Unsa mo? Tinidor. Notebook. Rip. Baso. Rip. Tasa. Libro. Bag. Cellphone.
Pixel. Gasol. Sa amin. 1, 2, Eyeglass. 3. Cellphone. Tama na yung cellphone. Sinabi. Garin na niyo. Naasa kayo! Ay, kaliro eh. Ano ba? Okay. Sige. Hindi ka ako sa ako ang matunog. Dapat lisod-lisod siya. Dapat kung ikaw, Siya, kasi dito may matunong basta ikaw. Tanaw na to. Depende sa movement sa kamay. Sige. Sige. Magngalan ta karon. Ngalan sa mga Bulan. Oh. Naman. balik ko tana. balik. Magngalan ta karon. Ngalan sa mga 1, 2, 3, 4, Basta nangalan. 5. Mag-isa. Dili man, kay ayaw naman magilan kung nangalan. Dugay ka! Ayaw ka! Kamoy mo nga lang, una. Ayan, ay kadagpa. Di man, kay dapat yan may istorya ang kategori sa mong pangalanan. Dugay man kay siya kahatag. Di kay ikaw may nagkanta, mangalan ta karon, ngalan sa mga butang. Ano ka? O gan, dugay kay siya naghatag og kategori. Masada man dilihatag ang isda para makuan pa ang kuan. Ha? Dilihatag daan ba? Masada dilihatag daan. So, diretso na lugar siya ingon lugar sa pangalanan na to? Dili ba kanang tan ikaw muna. Oh. Ingon mo nga. Brand sa ana. Di, ngalan ta karon, ngalan sa mga brand sapatos. Ano yan? Uman. Ginoo ko, listen kayong brand sa sapatos, guys. Parang daghan yung maglisa. Ay, nabalan ako. Sige. Sige. Ah, sige. Kasi mangingon. Una te, magngalan ta karon, ngalan sa mga Brand sa cellphone. Samsung. Oh, wait. Siya na. Nokis. No. Nokis. Nokis. Kaya man. Opo pa. Vivo. 1, 2, 3, Lenovo. 4, Ah, Lenovo? 1, 2, 3. Mas kayo mo giya. 1, 2, 3, 4, 5. English ka lang sa cellphone. Unsa pa yan? Day. Brand. Friends. Napapagod siya mobile, dapat Realme, Hon. Okay, baglis. Dagarang ganun. Mureklamo ba niya? Ika na bulan eh. Sige. Oh, nga di talaga natulong sa kuha ko eh. Suti ah. Wala, nanay logo sa kuhan, kunuha. Nanay logo yung Naruto guys. Ako na ko eh. Magnalan ta karon. Ngalan sa mga Brand sa t-shirt. Unsa? Brand sa Pen t-shirt. shop. Play. Nikis. Jab. Play. Aman na. Play. Wala na. Okay, magkano ito? Wow. Pasok kita kaya ako. Grabe, kuhan. Giyo. Yan pa sakpa dito. Grabe ka mga alam mo. Maghanap ka nung ito kasi. Pinakatingog ka. Bisting kambing. Tama kaya Andy. Klaro ka. Ayaw ka. What? Ito. Balikan sa rin. Pagtingong kayo. Mag-shop na ka sa counting. Unsa ka gani? Gira, bagles! Tama kaya dito. Gusto ko na ko ile. Tita buwagi. Wala, itripan din na pito. Aja yung padutong pa. Oh, sige. Unsa pa sa mga Kuan. Sige, ba't na lagi sa mga karos ako matulong? Magkalantap. Oh, so. Sige, pagpapasok ka mo diyan, pag-iya mo gani ka mo. Palak-balik. Woo! Ay, God, ready? Magkalantap karon. Ngalan sa mga... Pero sa iyong gagatuloy rin dito, boy. Brand sa sapatos. Balik! Wala, magod. Brand sa... Natasha. Nabi Natasha mo. Ha? Oh, MSA.
Adidas. Night. Wala na. 1, 2, Puma. Ha? Puma. Puma? Oh. Under Armour. 1, 2, Bergson. 1, 2, 3, Nike. 4, 5. Isa? Bye. Wala nga eh. Caterpillar. Bye Sports. Asa mo nagikan na pangalan? Biking ang sapatos na. Ha? Wala naman na sa market ka, no? Di ba sa kay mga? Kasi bikey, uy. Biking. Biking. Bikey man yung kingon. Basta. Wala may NG sa last. Baglis. Sige. Napag Spartan. Oh, Lapis Spartan. sige. Sana po sunod. Scrap. Kapit sa harap na. Ready? Bakal sa kaya. Ako bitaw mo. Nakunauna na siya pinapupuntahan. Sige. Sige. Ready? Bakal sa karon nga sa mga Hilindon. Oh, tanduan. Beer. Resort. 1, Ito 2, rin. oh, Oh, Hilindon. Hilindon. Sa break na. Hilindon. Sa break. Pero, ano Hilindon man. Hilindon. Ilindon again. Ilindon. Basta mainom sa Manoy. Oh. Yakult. Diyos. Red wine. That's real. That's real. 1, 2, 3, 4, 5. Diyos. Sobra. Stay. Oh, Pepsi. 1, Royal. Coke. Sprite. 1, Merenda. 1, 2, 3, 4. Ako pa kayo. Sparkle ba? Sparkle. Paano kayo pakaya? 1, 2, 3, 4. Ano naman ako eh? Ako rin nga na. Di naman tayo. Tablawan rin sa'yo ka. Reklamo. Oh, face to face. Okay. Butang. Oh, yung sa kanya pagkakagin na. 1, 2. Magiling ako eh. Chicken. Go. Una ko yung hamag na tatarong ngayon sa mga... Agad. Brand sa lipstick. Go. Uy! Iberbelina. Oh, may magkaila. Gatay. Oh, tulay. Uy, ganun kayo. Kamu, may kaila. Sige. Ako na lang. Ako na lang. Sige. Scientific name. Go. Go. 1, 2, Scientific name. 3. Wali ka papaya. 1, 2. Limon. Scientific name. Go. Wala na. One. Wala na ko nabawan ka eh. Ikaw na tumunan. Sa mga biology class, ano Wala. nila? Ang buling ka. Moringa. Ay, sampay no? Mungkay. Moringa. Mimosa cutica. Oriza sativa. May. Ay, di ka pa. Amo siya tayo China ni ka. Puro mag-eliminate ka. Hoy, ayaw. Pre-retable na. Kaya marang kansi. Oh, sige na kayo. Malap ka eh. Tibol toy. Hindi ko eh. Di ko makakakon siyang ko. Dili naman ang kuhan. Anong sa... Simple man. Oh, simbol man. Hindi. Yun. Simbol good. Oh, apilo pa na ito atomic matter. Topic number. Number dito. Sorry. Okay, ready? Sa... Sabi mo No, no. Wala. Ay, maki. Ngalan sa talon. Ngalan sa mga. Burn sa tubig. Ha? Burn sa tubig. Oh my God, nature spring! 1, 2, Stem. this is nature spring! Ah, weekends! Weekends! Summit! Stem. Bukari, sweldo wala dyan! Okay, baglis! Bantay mo ron ha.
Sabot gini karon no. Okay. Sige, sunod. Tama. Maglalanta. Mau kaya kailangan. Sige. Wala yun na Maglalanta. Karon ngalan sa mga pero sa 144. Huy! Isa na ba ka mo square root doon sa 144? Kailangan. Oh, Ako lugar makansel na. ikaw ate. Ako, tagal-kira po danin. Ade na rin wala mga mat tayo. 12 mong gusto sa 144. Wah, di ba? Bright! Sige, balik! Go! Kanta karon ngalan sa mga Ako na Panahon sa ako. Ha? Ran sa gatas. My God, Nido! Brad. Lakitum. Alaska. Alaska. Oh my God! Birch Street! Insure. Ay, sakta! Bulag eh. Press go. 1, 2, 3, Anmom. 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 Ano mo magito? Ha? Kansa? Anmam sa to. Sakto. Ang ma'am. My God! 1, 2, 3, 4, All time. Wala na. 7, 8, 9, 10. Wala. Naabot ko di kan mo. Dapat ibo naman ito. Liberty! Dagan ay, sustagen, istudgen, o. Gatas man nga kuan. May panino ko Wow, biscuit. ngayon nga kuan powder. Basta gatas. Gatas man. Milk. Lista, kay gatas. Liberty. Nestle. Uy, mali-mali lang yung kategori o. Lucerna. Oh, masir na akong ginaw na! Mr. J. Pantay niya ko! Wala. Sa pata. Wala. Sige. Pa! 1, 2, 3, go! Magkalanta karon ngalan sa mga 1, 2 Mamas. Ginoo ko. Yun man. Mama sige. Mamas? Oh. 1, 2. No, baliyan na! Mamol ka na diyo. Ibo tamos Siya. mamas tapos kuan. Kanli, Monkey. boat, Monkey, kanli, oh. boat, water, and land. Oh, So, makalit Baliyan ka bukas ang tao? Dili. Oh, maka kuan pa Kasi tubig. mo na siya. Mamas ang tao. Oh, Ang mama. balina, magawas na siya. Dili. Sila na guys, tao na sila guys. Oh. Dapat kayo sa kwenta. Hala. Allah. Ayaw pag... Undangan na nato ni. Eh, magalis ang Manibalan kami. Magamit ang sign. Magamit ang pildi guys. Matunong na gini sa kuha karon. Bili pa mi. Yung sa mga pilpisan eh. Maglalanta karon ngalan sa mga sige Basta ka ikaw una. Basta ikaw una. Di otro. Maglalanta. Sige. Magmalan sa ngalan sa mga siya yapon. Hindi na siya muna. Hindi sige ka muna ni ikaw sa meeting ba 1 2 3 go. Maglalanta karon ngalan sa mga Sports, badminton. volleyball. Basketball. Akraw. Tennis. My God! Sige! Throwing events. Unsa man ang throwing events? Uy, Sipak takraw. Straw. ha? Sipak takraw. Takyan! Javelin. Running. No. Jumping. Ha? Jumping Jump. Jumping rope. Kanukan ba? Pero Unsa? Masak ko na jumping ha, magkuhan ka tumpan ba? High jump. Ay, jump. Kuan, ako kay Chinese. Sa series, Keter. Chinese garter. Triathlon. Baseball. Ang marathon. Ha? Marathon. Oh, okay. Triathlon mo niya. Softball. 1. Baseball. Mga baseball na siya. Okay, mana ko swimming. Mga Nari ka swimming. Yeah. Gunahon na ba ko ato? May gani dyan. May pa eating ako ang Unsa ba te? eating. Sige. Sunod. Ito pa to. Okay lang. Man. Okay. Sunod. Cheese. Sportsman cheese. Ay, oh. Dama, Scrabble. Sige, ready, 1, 2, go. Magkano? Karoon ngalan sa mga Ginusi siya. Ikaw na kayo eh. Guys, kabalo, siya na sige bata ng kategori kinuupo. Kami na-adjust ha, okay? Okay. kaya ako po. Magkalanta karon. Ngalan
Finish. 1, 2, Lansunes. 3. Malam. Mangga. Durian. 1, 2. Rambutan. Jackfruit. 1. Finish. Cherry. Guava. Pineapple. Limoncito. Agustin. Baongon. 1, 2, Dragon 3. fruit. Ayaw sa kasama niya ang God! Oh, Sabana. Ha? 1, Sabana. 2, 3. Banana. Banana. Ha? Banana. Humana man, God. Banana. Humana ba banana? Giwi o dato. Napagani butong. Huwag eh. Yeah. Di ba Saya ka magiging dumdum tatay doon? mo ko. Huwag ka kadumdum kay gumikas. Pas-pas kayo. Maglibaw kong pangita guys, so kasa dapat mungagi ang lipstick kay napuro sa mo. Sa lips siguro. Na, uy, di man mungagi, uy, kansi eh. Hamutan mo ko daan ng kuhan. Gusto Ah. mo. Dapat, uy, mo gibutang. Sige, asa lang ka ko, boy? Oh my God, kupib na na. Okay, ready? Dali, koy. Oh my God, liraw ng mata. Ang sarap ko yung sunod na nagkakategori. Wala ko ako yung mga tagot. Yeah, ready? Bagal. Tagaron, ngalan sa mga 1, 2, 3, 4, 5. Wala na. Wala lagi. Snake. Snake. Umanaway pa rin. Kasi ngalan sa snake, uy. Cobra. Cobra King. Python. Na. Siya na lang tanan. Hala, uy. Ang tanaw, siguro siya BBC. Sawan. Dire, dire. Yeah. Okay. Last round. Magnalantakan. Sige na. Kira. Okay. Sige na. Start. Tagaron. Ngalan sa mga dula. Sige. Ma'am, may sports ganina. Parehara mo ba? Dula. Alas dula sports. Oh, Bisaya kung gusto. Di. Oo, pag ibisaya ko rin. Panay. Panay. Ayok. Sige kayo. Oh, sige. Category. Ayok, trok. Tuyok. Sige, Ngalan kakaroon. Ngalan sa mga kuran sa... Ngalan sa Bermit ah. Ha? Ngalan sa President. Eskwelahan. Ha? Ngalan sa eskwelahan. Ngalan sa WPA. Western Bukidnon Academy. Tuminong elementary. Capital University. Sorry, Perfect College. Liceo de Cagayan University. Capitol University. Balik! Nag-Capital University na siya! Capital Nag-Capital na University. siya! Nasa USTP! Xavier. Capitol ka? Xavier! Ah, Capital. Ba, may. Kapag Golden Heritage! Wala po ka rin. Wala! Nagunawan na ang bukan tawag. Nagagigil na wala. Nagkakigunaw na guys! Tanawan! Awa. Okay. Kultin. Pag kita kabot sa Luzon, dagan mo ito. Ba? Oh? Napakaikuan? UP Diliman? Ang baan, may pinilima lang. Yung elementary. Dito siya, dumunurog elementary. Wala ka ni school. Ito yung mga Elementary to. school no? Sa one round pa. Ay. Anak na. Pait na. Pahit na daw. Pahit na. Pahit na. Okay. Pahit na kapi. Mag-selfie sa ka. So that's it guys. Humana ang mga gula.